Kini ang Atraka Balita 943. Katapusang lokal nga balita dias lungsod sa Manhoyot. Midoso sa iyang sertipiko di kandidatura isip sa Guniang Bayan member sa lungsod sa Manhoyot nga si Konsyal Harmon Balbon. Si Konsyal Harmon Balbon kasamtangan karon nga naglingkod sa pwesto isip municipal sa lungsod sa Manhoyot gani kahinumduman nga midoso siya sa certificate of candidacy lakip na ang iyang nomination acceptance. Kuna ubos kini sa partido nga NPC. Matod Konsyal Balbon sa unang adlaw sa filing sa mga COCs para sa 2022 nga national ug local election sa nasod nga Pilipinhon. Dugang pa niya ni file siya sa unang adlaw tungod kay aduna siya importante nga lakaw og personal nga rason. Ania ang iyang pamahayag. Ipagkonsulti no, mayong buntag natong tanan, makikigsuunan di sa Manhoyot. Ni-file ko kani adtong unang adlaw sa filing sa October 1 tungod sa mga daghang rason. Emergency mo nang ni-file ko una. Karon ang ana ako sa ikaduhang termino sa pagkakonsehal sa atong lungsod. Usab niining ako ang ikaduhang termino, manginaot ko nga inyo gyapon akong buligan sa inyong mainitong suporta. Mga kaigsunan din sa lungsod. Kini ang Atraka Balita 943. Sa iyang kuna ana siya sa partido nga NPC o gagipabalo niya nga ilahang mayor mao si kasamtangang vice mayor nga si Rafi Andaya o ang vice mayor mao si Jeremiah Bato Andaya. Dugang pa niya iyang gubernatorial candidate mao si Bayawan City Mayor Pride Henry Teves. Saysay pa niya niining ikaduha niya pagpili isip pagkonsyal sa lungsod, manghinaot siya nga matagan siya o gamayong boto sa katawhan sa lungsod sa Manhoyot. Aniyang dugang pamahayag. Lungron, ako ang partido, anaa kami sa ubos sa pandong sa umbrella sa NPC. Ang ato ang gidalang partido. Gidala gyud namo dinhi sa lungsod sa Manhoyot ilalom sa umbrella ni Governor Henry Pride Teves. Usab ang amo ang grupo gipanguluhan sa ato ang umabot nga mayor Rafi Andaya ug amo ang vice mayor mao si Jeremiah Andaya. Uban sa akong mga kaubanan dinhi sa lungsod. Kumpleto ba inyo ang grupo karon? Oo, kumpleto. Kini ang Atraka Balita 943. Si Municipal Councilor sa lungsod sa Manhoyot nga si Honorable Harmon Balbon subling milansar pagkasaguniang bayan member sa mao nga lungsod. Kini ang Atraka Balita 943. Ang matag katawhan adunay katungod mahibalo sa nagkadaiyang isyu manasyonal o lokal. Balita nga importanteng masayran ni Juan de la Cruz. Prinsipyo, katungod o baruganang tintugan. Kini ang Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Programa ngang tumong og tuyo mao ang pagpahibalo sa katawhan. Atraka Balita 943. Serbisyo publikong wala ipinili. Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Sa inyong mga radyo, Lunes hangtod Biyernes, alas 6:30 hangtod alas 8 sa bunta diri lamang sa pinakapatas nga sibiyahan 94.3 City Light FM. Atraka Balita 943.